Nganong daghan man ang makakaplag og paglawom sa mga milagro ni Jesus. Sa Mateo 9, makita nato ang mga istorya sa pagtuo nga nakadasig sa milyon-milyon. Atong pamalandungan kon unsa ang gipasabot niini alang kanato karon. Sa Mateo 9:28-26, usa ka desperado nga amahan miduol kang Jesus, nagtuo nga mabuhi niya pagbalik ang iyang anak. Sa samang higayon, usa ka babaye nga nagantos sulod sa daghang tuig, miduol aron lang hikapon ang bisti ni Jesus. Nagsalig nga mamaayo siya. Si Jesus mitubag uban ang kalooy. Giayon niya ang babaye ug gibanhaw ang bata. Nagpakita kanaton nga ang pagtuo nag-abli sa pultahan sa paglawom og mga milagro. Bisan unsa kabugat sa atong mga palasanon o unsa kahilom sa atong mga pag-ampo, si Jesus naminaw. Yang giatubang ang atong panginahanglan, nagtanyag og kahupayan, pagkaayo ug bagong mga sinugdanan. Karon, atong hinumdoman, bisan ang pinakagamay nga lakang sa pagtuo makahatag og kahayag sa atong kinabuhi.